imong presensya nga niya sa among tiliwala karon. Among giila o Dios ang imong himaya ug busa Ginoo kami samtang magaduol kanimo nga masinati namo o Dios ang imong pagtandog sa among mga kinabuhi. Nga ang matag usa kanamo Ginoo mahimo nga makabaton og kinabuhi o kasing-kasing nga mahigugmaon kanimo. Kasing-kasing o Dios nga musimba kanimo. Kasing-kasing Ginoo nga diin mo alagad bisan pa og taliwala sa kadaghan sa mga pagsulay. Nini nga kabuntagon Amahan nga langitnon, among giila usab ang among pagkatawhanon. Ang among mga kinabuhi nga kami mapakyas. Nga kami o Dios nagkulang sa among mga saad nga wala namo natuman. Nga kami usab o Dios adunay mga kalapasan nga among nabuhat sa imong atubangan. Nining tanan Ginoo, amo kining gikumpisal diha kanimo. Amo kining gisugid ug pasayloa kami o Dios. Nining tanan aron nga mahimo kaming takos nga mosimba kanimo ug mahimo kaming angayan Ginoo nga modawat sa imong mga panalangin. Samtang kami magasimba karon Ginoo, himua nga ikaw mo'y mahisentro sa among kinabuhi. Himua o Dios nga ikaw mao ang among makita, nga ang imong pulong o Dios among masabtan, o ang imong tumong o ang imong kabubuton kanamo Ginoo mao sab kining among maangkon samtang kami o Dios nagasimba kanimo. Panalangini ang matag usa kanamo, matag individual Ginoo nga naa dinhi nga mikugi sa pagsimba karon. Ako nagaampo o Dios nga imo usab sila nga tagaan og dugang nga mga maayong panglawas, lugway sa ilang mga kinabuhi, dugang nga kalipay o Dios, grasya ug mga panalangin. Bisa na o Dios sa among makaigsunan nga naa dinhi nga adunay mga struggle sa ilang kaugalingon. Ang uban kanamo o Dios adunay mga kabugaton sa ilang pagpanginabuhi. Ang uban kanamo Ginoo adunay kabugaton sa pag-alagad kanimo, ilabi na Ginoo mga suliran nga giatubang sa trabaho, suliran sa panimalay, suliran Ginoo personal nga suliran. O bisa na Ginoo sa nagkalanlain Ginoo nga mga problema. Nagaampo kami sa ngalan ni Ginoong Kristo. Nga imo silang tagaan o Dios og kalig-on sa ilang pagtuo, nga sila Ginoo mahimo nga mupadayon nga moalagad kanimo, mupadayon nga motawag kanimo, mupadayon sila Ginoo nga mo duol aron lamang nga makabaton sa tubag sa mga pag-ampo. Bisa na o Dios katong adunay gipangayo diha kanimo. Labi na sa mga kaigsunan namo Ginoo nga wala dili maayo ang ilang gibati sa ilang panglawas karon. Aduna sila'y mga balatian, aduna sila'y mga sakit nga naglain-lain nga mga sakit nga naa silang panglawas. Nagaampo kami sa ngalan ni Ginoong Kristo nga imo silang ayuhon o Dios, imo sila nga tandugon ang ilang mga panglawas bisan na sa katong mga kaigsunan nga tuwa sa ilang panimalay. Ang uban Ginoo naa sa ospital, ayuha sila Ginoo, himuha Ginoo nga ang imong milagro ilang nga masinati ug ilang maangkon aron nga sila o Dios mabalik nga to sa maayo ug normal nga kondisyon ang ilang panglawas ug nga sila Ginoo makapadayon sa pag-alagad kanimo dungan namo sa panahon nga magasimba kami. Panalangin ni o Dios ang simbahan sa BOCCI, ang mga leaders nini gikan sa among mga pastors, ang Board of Trustees, Ginoo, ang among chairman, mga leaders, o ang tanan o Dios nga na-involve sa ministry, mga membro ni ining simbahan sa Bradford, Ginoo, nagaampo ako nga ang panaghiusa, ang kadasig, ang pagmaya, mao ang makita sa among mga kinabuhi. Samtang kami Ginoo nagaalagad kanimo, kauban ni ini nga simbahan. Panalangini ang matag usa, himuha o Dios nga magmalipayon kami nga misimba karon, nga kami Ginoo mahimo usab nga mapuno sa mga panalangin o grasya. Panalangin ang mga gimbuhaton ug ang tanan o Dios nga mga nalatid nga mga schedule sa amo nga pag-alagad kanimo nga kini mahimo nga magbabungahon tungod kay ikaw mao ang nagabindisyon ining tanan. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo. Salamat Ginoo nga ikaw niya sa among taliwala andam nga mohimo og milagro sulod sa among kinabuhi ug bisan na sa among taliwala. Dalaygon ikaw sa ngalan ni Kristo kini among gipangayo. Amen. Trust in the Lord with
Ang pagbasa sa kasulatan niya makita sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 15, versikulo 12 hangtod sa 15. Kay ato ni siyang basahon sa Cebuano nga pagkahubad na nadiha gi flash sa ato nga screen. Ingon dinhi og sila minguyon sa usa ka pakigsaad sa pagpangita kang Jehova ang Dios sa ilang mga amahan, uban sa bug-os nilang kasing-kasing ug sa bug-os nilang kalag, ug nga bisan kinsa nga dili buot mangita kang Jehova ang Dios sa Israel, pagapatyon bisan diyutay kun dagko, bisan lalaki kun babayi, og sila nanumpa kang Jehova sa usa ka makusog nga tingog og sa pagsinggit uban sa mga trompeta og sa mga korneta. Og ang tibuok Huda nagkalipay tungod sa pagpanumpa, kay gipanumpa nila sa bugos nilang kasing-kasing og gipangita siya sa bugos nilang tinguha, og siya hingkaplagan nila, og si Jesus og si Jehova mihatag kanila sa pagpahulay gikan sa mga dapit nga nanaglibot. Ang Dios nagapanalangin sa pulong ngatong giusahan sa pagbasa. Magaampo kita. Andama kami, amahan nga langit nun, sa pagpamalandong sa imong pulong. Himoa Ginoo nga ang Espiritu Santo niya sa among taliwala o niya sulod sa among kinabuhi. Aron nga siya mao'y maghatag ka ng kaalam nga ang imong pulong nga among pamalandungan karon masabtan kini namo og magamit kini labi na sa among pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag, mga igsoon. Okay? Ang atong pamalandungan karon subay kini siya sa
sa ato nga simbahan nga naga sa series o pagsimba ang topic sa atong kinatibukan nga pagisgutan dinhi sa atong simbahan sa buwan sa Enero. O kung magisgot na taog pagsimba, kinahanglan kini siya mga igsuon ko nga adunay nasabda nato kung unsa ning pagsimba. Or adunay connection kini siya kung kinsa ang atong gisimba. Kinsa atong gisimba, unsa ning pagsimba o kanusa ta nga magsimba. Og nasayod ko nga sa dugay na nato nga nagsigi og sulod nini nga simbahan, ato nang nabati or ato nang nasinati nga dinhi nga lugaraha kita nga magsimba. Og mausab kini nga oras nga kita nga magsimba. Ang pangutana nato karon mao nga kinsa ang atong gisimba og unsa man ang atong kining commitment ngano nga mianita aron nga misimba or mosimba sa Ginoo. So ang uluhan sa atong mensahe karon kining pakigsaad sa pagsimba. Okay, magisgot na ganit og pakigsaad mga igsuon ko. Okay? Mo ni ang atong scripture reading. Magisgot na ganit og pakigsaad, dunay pakigsaad nga taliwala sa nasod. Okay? Kung nasod na gani ang magisgot nga maghimo og pakigsaad, buot pasabot ana a treaty. Okay, if between nations, a treaty or alliance of friendship. Okay, mo na ibot pasabot aning pakigsaad or covenant. Ikaduha, kung matag individual. Kung ang individual mo yung magkasabot, ang tawag ana unsa man? Treaty ba? Dili, no? A pledge or agreement. Ang tawag na kung individual. Apan, kung taliwala sa Dios ug sa tao, unsay tawag? Ha? Mao ni siyang meaning. A covenant accompanied by signs, sacrifices, and a solemn oath that sealed the relationship. Unsa may sunod? With promises of blessing for keeping the covenant and curses for breaking it. Buot pasabot nga kung ikaw makigsaad sa Dios, kinahanglan dunay lagda, silyuhan, niya dunay mga pagsakripisyo nini nga kung imon siyang tumanon nga saad, punon ka sa Ginoo sa panalangin, kung imo kining gubon or bukon nga saad, adunay tunglo nga imong madawat. So mas bugat ang imong pakigsaad sa Dios kanimo og ngadto sa Dios kaysa tao ngadto sa tao or sa matag nasod. Okay? Now ang akong proposition din mga igsoon ko is the greatest tool for covenant making came to be the written document on which the words of covenant, its terms in the form of promises and stipulations were spelled out, witnessed to, and signed and sealed. So mo ni ang ato nga proposition. Now sa Biblia, doon ay mga tao nga naghimog pakigsaad sa Dios. Okay? Si Abraham nagpakigsaad siya kang Abimelech. Si Jacob, doon na siya pakigsaad kang Laban nga iyang ugangan. O mismo si Haring David o ang mga hari niyadtong panahona. Naarita sa mga hari, dunay hari nga naghimog pakigsaad sa Dios. Okay? Kinsa man kini siya nga hari? Si hari nga gitawag og si Asa. Okay? Si King Asa, kining atong passage nga atong gibasa kaganina sa Kronikas. Si Haring Asa, og wa mo makaila, siya, okay, ikatulo nga hari sa Southern Kingdom or sa Judah. Okay, ang kingdom nito sa una, usara, sa panahon ni Haring David, ni Haring Saul, Haring David, o Haring Solomon. Pag human ni Haring Solomon, nabuak ang kingdom, dunay north o dunay south. Ang sa north, ang napulo ka tribo, ang sa south, ang duha ka tribo. Okay, sa Northern Kingdom, nay mga hari nga ilang gihimo, sa Southern Kingdom, doon na po yung mga hari.
Now, ang ikatulo nga hari gikan sa pagkabuak sa kingdom mao kini si Haring Asa. Okay. Unya gawas pa nga ikatulo nga hari kini si Haring Asa, siya usab tao nga mabuot or buutan nga tao, buutan nga hari. Gi-consider siya as good king. Ngano man nga maayo man siya nga hari or buutan man siya nga hari. Sumala sa ikaduhang Kronikas kapitulo 14 nga si Asa gitawag sa Ginoo, Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God. For, tanaw ang reason ngano nga nabuutan siya, he removed all the altars of the foreign gods and high places and broke down the sacred pillars and cut down the wooden images. Okay? Kung ikaw usa ka leader, unya nagsimba ka og laing Dios, ang tawag nimo dili ka maayo o dili ka buutan nga Dios ang nga tao. Apan kung imong tangtangon ang mga imahin sa imong pagsimba, tawgon ka sa Ginoo nga buutan nga hari. Okay? Nakumusta man ang pagsimba sa mga tao karong panahon na? Ngani mo ingon sila nga unsa man yung simbahan wala may among giatubang nga tao. Nga ang pagsimba nato mga igsoon ko kinahanglan nga magsimba kita diha sa Dios sa espiritu og sa kamatuoran. O nga siya sumala sa bersikulo 4 nga nangita sa Dios nga amahan sa Dios sa ilang mga amahan og nagtuman sa mga balaod sa Ginoo. So mao na si Haring Asa. Ikatulo, nga si Haring Asa naghari siya sulod sa 41 katuig didto sa Southern Kingdom. Mao ni ang kinabuhi ni Haring Asa nga nahimo siya og buutan. Pan kay ang atong hisgutan karon pakigsaad man sa pagsimba, tutulo ka butang atong hisgutanan karon. Okay. Diha sa atong program na diha sa likod ang atong mubo nga outline. Okay, palihog na lang ko og subay po diha para dadon ninyo sa inyong balay then maka-review mo sa ato nga wali karon nga adlaw. Okay. Una nga atong hisgutan may tungod sa kinabuhi ni Haring Asa. Bersikulo 12. Unsa may giyon sa bersikulo 12? Og sila minguyon sa usa ka pakigsaad sa pagpangita kang Jehova ang Dios sa ilang mga amahan uban sa bugos nilang kasing-kasing o sa bugos nilang kalag. Una nga lesson nga atong makuha dinhi mao nga sila niuyon sa pakigsaad. Okay. Unsa man ang word nga niuyon sa English niingon diha, and they entered into a covenant. Unsa may ibot pasabot aning entered? Ni intra, ni appeal, ni sulod. Mao ni ang meaning. Now, sa Cebuano, miuyon. Ang pag-uyon mga igsoon ko mao ni nga enter it implies to arrive or to enter a house. They arrive into one decision to serve God. Mao ni siya ang sa in English. Buot pasabot nga milagda sila nga mangita sa Dios. Milagda sa pakigsaad sa pagsimba sa Ginoo. Ang pangutana din ni mga igsoon ko, unsa man ang pakigsaad, ang ilang giuyonan, ingon din sila minguyon sa usa ka pakigsaad, unsa nga pakigsaad? Pagpangita sa Dios. Na unsa may buot pasabot aning pagpangita? Mga igsoon ko, ang Hebrew word aning to seek is darash. Okay, kining daras mga igsoon ko, gigamit kini siya as infinitive imperfect tense. So, sa may implication ani? Implication ani mga igsoon ko man ni. Kung imperfect gani, dili na siya kay kausara. Okay? Kung dili, kausa gihimo apan ang epekto ani nagpadayon. Okay, taganta mong illustration. Picture og ang video. Okay? Example, ako, ng picture ko diri, film imong gamit, picture. Unya, ang usa nag-video. Okay? Ang picture, kausara na siya. Okay? Pero, gitawag na siya, og sa tense pa na sa Hebrew, perfect tense.
Ang video mga igsoon ko, ang tanang detalye sa akong pagwali diri, gi-video niya, so ang akong mga action makita nimo. Unya, pag human sa akong wali, human po ang video. Ang video, pwede nimo ma-review. Okay? Whereas ang picture, ma-review nimo, pero kadtura nga setting. Mo to perfect tense. Now, ang imperfect din kadtong video. Mo ning gingon din sa ilang paglagda, mga igsoon ko, gisigi nila og review. Sige og review. Sige bag-o. Okay? The same salida, maora siya nga maora siya nga CD nga imong tanaw, pero naglihok siya. Mo na gitawag imperfect tense. Na dinhi, they entered into covenant to seek. Bot pasabot nga sila magsigi og pagpangita sa Dios. Now, dunay unsa pay meaning aning pagpangita? Pagpangita mga igsoon ko, dunay laing meaning ani, una nga meaning. Ang pagpangita is to search carefully their God. In other words, to search carefully is to serve Him, to worship Him. So, muna atong pakigsaad, nga mga igsoon ko, sama sa kinabuhi ni Haring Asa, nga sila milagda sa usapak nga pakigsaad, ang pakigsaad, usara, mosimba sa Dios. Karon kinsa man nga Dios ang ilang simbahon. Okay? Excuse me. Kinsa man nga Dios ilang simbahon. Ingon dinhi ang atong bersikulo. Nga sila mosimba kang Jehova. Okay. Dunay nga na, kanang word nga Jehova, ngalan na, dili na siya generic. It is a personal name of God. Nya kinsa man na si Jehova? Ang Dios sa ilang amahan. Tanaw ra ang bersikulo. Gigamit ang personal name. Nakaron ang pangutana sa akong giingon ganina, kinsa ang imong gisimba karon? Do we worship the personal God? Or do we worship the image of God? Okay? So, angay na to. That's why nga importante ang paghimo og commitment, pakigsaad nga mosimba. Kinsa ang simbahon nato? Ang personal nga Dios. Kinsa ba ang personal nga Dios? Sa daan nga testamento, ang iyang ngalan, Jehovah or Yahweh. Sa bagong nga testamento, kinsa man? Hesus-Kristo. Si Jesus Christ. Okay? So, money. Ang unang ilang gibuhat nga sila mihimo og pakigsaad mosimba sa unsa nga paagi. Tanaw ang paagi. Okay, atong uban sa unsa man bugos nilang kasing-kasing. Okay, bugos nila nga kalag. Okay, sa among Sunday school ganina nagisgot mi og kag. Okay, unsay kalainan sa espiritu og kalag. Okay, so amo tong gidiskussan dito ganina sa among Sunday school. O wala mahuman, tiwaso na mo karong sunod Domingo. So, kung ganahan mo nga mo appeal sa Sunday School, appeal mo sa mga Sunday School din kay gipang-explain na diha unsay meaning anang kag og espiritu. Na dinhi tibuok nga kasing-kasing. Sa ato ba dili 99.9% nga ikaw nag-alagad sa Ginoo. Dili kay ingon nga kutob lang ko pastor sa kining usa ka kining porsyento ang akong ihatag sa Ginoo. Mga igsoon ko, ang pakigsaad nimo nga mosimba sa Dios, okay, taliwala sa tanan nga mga babag, taliwala sa daghan nga mga pagsulay, mosimba ikita sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing o sa tibuok nato nga kalag. Okay. Mao nang una nga sila miuyon ini nga pakigsaad. Pangutana, kita muuyon ba ta ini nga pakigsaad? Niuyon ba ta nga mosimba sa Ginoo? Bisan pa sa taliwala sa kadaghan sa mga babag. Labi na sunod Domingo, dunay daghang babag nga atong pagsimba. Mo na nga gi-provide natong uban nga mga lugar aron nga dili maputol ang atong pagsimba. Kay kung ganahan mo nga manglaag after sa inyong pagsimba, okay ra basta importante nga niana nga adlaw ha, niana nga Domingo ha, ikaw misimba sa Dios. Okay? Dili nang lain nga Dios nga imong gisimba. Ikaduha nga atong isgutan. Dili lamang sila niuyon sa pakigsaad, kundi nanumpa usab sila sa ilang pakigsaad. Bersikulo 14. Unsa may giyon na bersikulo 14?
og sila nanumpa kang Yuba sa usa ka makusog nga tingog. Naon sa maibot pa sa buta ng nanumpa, mga igsoon ko? Nag-swear sila ba? Diswear. Kung ipataas sila ng kamot, nanumpa sila, nga mualagad sa Ginoo. Gawas nga sila miuyon sa ilang gihimo nga pagpanumpa, sila ilapud ka na nga panumpaan. Now, mga igsoon ko, kining swearing nga buot pa sa buot dinhi. Now, ang meaning dinhi, the properly is to be complete or to seven oneself. Kining meaning sa swear, okay? Ang Hebrew word ani is wayishabu. Ang Hebrew word ani. Naon sa maning to seven oneself. In other words, mga igsoon ko, as if by repeating a declaration 7 times. Imagine, nga sa ilang paglagda, pag-uyon nga sila mualagad sa Ginoo, ilang gipanumpaan. Pagpanumpa nila, kapila nila gibalik, 7. Ing anak kabugat kini nga pagpanumpa. Nga ang ilang pagsimba sa Ginoo, ang ilang pag-alagad, mga igsoon ko, dulot sa ilang kasing-kasing o uban sa ilang pagpanumpa, 7 nila gibalik atubangan sa Dios. O kini nga pagpanumpa, dungan usab kini siya sa solemn promise, with a solemn promise. And notice here ang bersikulo, usa ka makusog nga tingog og sa singgit uban sa trompeta og korneta. Nakasabot ta ni unsa ning korneta? Unsa ning korneta? Cornets in English. Di kuha lang ang cornets. Unsa may laing kanin? Kining korneta mo ni kanang trumpet ba nga sungay sa kasabot sila. Sungay sa karnero, ram's horn. Okay, di ba nagtuktuyog man na ang ram? Okay. Mo na siya gitawag cornets. Trumpet gihapon na siya pero sungay lang sa kining laki nga karnero. Okay. Imagine gawas nga sila nanumpa, miuyon, okay? Nanumpa usab sila nga malipayon diha sa Ginoo og unsa man gini pagpanumpa nila, uban sa kalipay, uban sa panagsinggit o sa tanang mga instrumento. Mga igsoon ko, malipayon sila sa ilang pagpakigsaad sa Ginoo. Are we enjoying our promises with God? Do we enjoy our pledges? Malipay ba ta nga nagsaad sa Ginoo? Malipay pa ta nga nakasimba sa Ginoo? Natagbaw ba ta nga misimba sa Ginoo nga gipasabot ta mahitungod sa iyang kabubuton og ilabi na sa pagpangita kaniya una sa tanan sa atong kinabuhi? Mga igsoon ko, buhata kini sama sa gibuhat ni Haring Asa nga siya miuyon sa pakigsaad, ikaduha nga siya misilyo or nanumpa sa ilang pakigsaad. Okay? Sa tibuong kinabuhi, ikatulo, sila ni angkon sa pakigsaad. Okay. Kining word nga ni angkon naglibog kani unsa. Actually ang word ani is the fruit of the covenant. So gihimo na tog alliteration ang letter N sa Binisaya ni angkon. Ang laing term ani is ni dawat o nakadawat sila sa tubag sa ilang pagpakigsad. Unsa man ang ilang tubag, ang ilang nadawat o naangkon. Okay, kini. Versikulo 15. Og siya hingkaplagan nila. Okay. Kinsa man ang siya, mga igsoon ko? Okay. Doon ay change of subject dinhi. Ganina ang sigig action dinhi, ang subject dinhi ang si Haring Asa ug ang mga tao. Pag-abot ani nga portion na sa bersikulo 15, og siya nakaplagan nila, nabali na. Ang nila, mao kadto ang si Haring Asa ug ang mga tao. Kanang siya, mao na ang Dios. Sa laing nga pagkasulti, mga igsoon ko, kung ikaw di ay muhimog pakigsaad sa Ginoo nga mosimba niya, moalagad niya sa tibuok niyang kinabuhi, nimo nga kalag o tibuok nimo nga bugos nimo nga kusog, mga igsoon ko, imong makaplagan ang Dios. Imong maangkon ang Dios ug imong masinati ang Dios. Na dinhi sa kinabuhi ni Haring Asa, sa bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 3, nagingon dinhi sa bersikulo 2, and he went out to meet Asa and he said to him,
Hear me, Asa, and all the Judah and Benjamin. The Lord is with you while you are with him. If you seek him, he will be found by you. Okay, imong makaplagan ang Dios kung imo siyang pangitaon. But if you forsake him, he will forsake you. Verse 4. But when in trouble, they turned unto the Lord, the God of Israel, and sought him, and he was found by them. Now, kining word nga found by them is the same root word pag-ingon dinhi og siya ilang hingkaplagan. Importante ni siya mga igsoon ko. Doon ako'y lesson nga ihatag. Ang Dios ilang nakaplagan. Ang pagkakaplag sa Dios mga igsoon ko, ang pagkakita nimo sa Dios, dunay daghang implication ana. Ang Biblia nag-ingon, seek ye first the kingdom of God. Kanang word nga seek sa New Testament, the same root word ani siya nga bersikulo ha. Kay parehas man siya sa ato pa kung imong pangitaon ang Dios una sa tanan. Tanang mga butang ihatag kanimo. Okay? Kung ikaw maghimo og pakigsaad, Lord, mosimba ko nimo, ikaw akong unahon. Tanan nimo nga gikinahanglanon, ihatag sa Dios. You will find God. Iyan ning saad. Okay, lesson. Finding God implies what? Daghan siya. Blessing. Panalangin. Nya kini nga panalangin mga igsoon ko nagawas kung kondisyon o nahon nimo pagpangita ang Dios. Ikaduha, grasya. Grace. Ikatulo, kalinaw. Tanawa ikaupat o ikalima. Productivity. Kung businessman ka, if you seek the Lord first with your business, God will make you more productive. And another thing, ang sa inyo din prosperity. Okay? Kung ganahan kag daghang panalangin sa Ginoo, ganahan kag madawat nga daghang panalangin, pangitaan ang Ginoo. Kay imo siyang makaplagan. Sa diya imo siyang makaplagan, God will provide all the things that you need. Okay. Munang una, mga igsoon ko, nga ilang naangkon, nga pakisad. Ikaduha, ang Dios ni hatag og pahulay. Na atong sigutanan kining pahulay. Kining pahulay, mga igsoon ko, unsay makaingon ta nga, unsay ni pahulay, pastor, namatay na ta? Dili. Ang gitagag pahulay sa Ginoo katong mga buhi, dili tong mga patay. Di ba? Now, unsa may meaning aning rest? Kining rest mga igsoon ko, okay, mo na sa in English. The rest means to settle down. Now, kinsa may mo settle down? Ang patay o ang buhi? Ang buhi. Rest implies not only the absence of movement, but being settled in particular place with overtones of, notice here, finality or of victory. Then God will give you salvation. Ang Dios mohatag nimo kaluwasan. So pag-ingon din sa Ginoo nga, if you seek me, you will find me. Kung imo ko makaplagan, imo ko makitaan, tagaan ti ka og mga panalangin, og tagaan ti ka og pahulay. Kanang pahulay mga igsoon ko, nag-imply ka na siya og pahulay gikan sa kalisod sa kinabuhi, gikan sa kadaghan sa mga problema nga imong giatumang, gikan sa nagkalain-lain nga mga babag sa imong pag-alagad sa Ginoo. God will give you that kind of rest. And you cannot find that rest except kay Jesus Christ. Now, unsa may giingon ni Jesus Christ? Mateo Kapitulo 11. Okay. Okay. Balikon tayo. Unsa giingon ni Jesus? Umari ka nako kamong tanan nga gikapuyan. Kisa may muduol sa Ginoo, katong patay or buhi? Buhi. Okay. Hinumdumi ha. Kini nga mga bersikulo para ni natong mga buhi. Dili ni para sa mga patay. Tanan nga nabudlay og nabugatan unsay gisaad sa Ginoo, papahulayon ko kamo. Kanang word nga papahulayon mga igsoon ko, saad sa Dios, kung imong angkunon kini, kung imong pangitaon ang Dios, imo kining madawat. Kay bersikulo 29, isangon ninyo akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo kanako, tanawa ang resulta.
Kay ako maghop ug mapabusanon sa kasing-kasing og unsa man makakaplag kamog pahulay sa inyong kalag. Gusto ba ka nga mopahulay sa Dios? Gusto ba ka nga makadawat sa grasya nga giandam sa Ginoo para kanato? Mga igsoon ko, duola pangitaa ang Dios, dangop sa Dios, simbaha ang Dios una sa tanan, kining tanan igahatag kanimo sa Dios. Gusto ba ka maghimo pakigsaad nini? I challenge each one of us to make a covenant with God, to worship Him only, to serve Him only, and to adore Him only. Ang atong closing song, nag-ingon din okay, sa atong program, unsa ning gini, Jesus ako nagsaad. Special request na ako ni siya nga kanta ha. Ingon din sa first stanza, Jesus ako nagsaad kanimo pagsunod. Padol ka kanako higala kong mahal, wala ako'y kalisang kung kuptan mo ako. Dili may salaag nganuman kay mando ko ikaw. Kini pakigsaara, mausab kini ang atong himon nga pakigsaad sa Dios. Himo kini nga pakigsaad, then God will be found by you, and God will supply all your needs. Daghang salamat, maayong buntag sa tanan. Apan magmakusganon kamo ug ayaw pagpaluyaha inyong mga kamot, kang inyong buhat pagabalusan, pagdalas sa mga ikapulo, mga saad ug mga halad. Magampo ta, O Dios, nagadala kami sa among mga halad nganha kanimo, timaan sa among paghigugma kanimo ug sa imong mga buluhaton. Hinaot ngang imong dugang pagpanalangin among madawat aron masangkapan kami sa tanan namong panginahanglan ug magapadayon pagsuportar sa imong mga proyekto. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Magpabilin sa pagtindog ug atong awiton ng katapusang awit, Jesus ako nagsaad. Jesus ako nagsaad, kanimo
Mao kini o Dios ang among pakisaad kanimo, nga kanimo kami mosunod, kanimo kami mo alagad, kanimo kami mosimba sa tibok namong kinabuhi. Salamat Ginoo nining mensahe sa imong pulong, mensahe sa awit nga nagapahinumdom kanamo, nga ikaw mao ang among gipakigsaaran tungod kay ikaw personal nga Dios, buhi nga andam nga maminaw kanamo, andam usab nga mutubag sa among mga panginahanglanon. Nini nga kabuntagon amahan nga langit noon, kami nagapaluyo, nini mga kaigsunan nga nagaluhod dinhi sa imong atubangan. Aduna sila yung mga pagpasalamat, aduna usab sila Ginoo ang gipangayo diha kanimo, ubang kanila o Dios na kinahanglan og kaayuhan sa ilang mga panglawas, uban kanila Ginoo na kinahanglan og giya og kaalam sa paghimo og mga desisyon, o nga kami nagaampo kanila o Dios nga imong tubagon ang ilang mga pangandoy sa ilang mga kinabuhi. Hatagi sila sa grasya, hatagi usab sila Ginoo sa mga panalangin. Bisan ka namong tanan o Dios nga niya dinhi sulod nini nga simbahan, nagabarog dinhi sa imong presensya. Among giampo o Dios nga ang tanan namong mga tinguha sa among kaugalingon, ang tanan namong mga plano sa among kinabuhi, labi nang among gipangayo diha kanimo nga kini usab imong itugot o imong ihatag tungod kay kami Ginoo una sa tanan, misimba kanimo, mialagad kanimo, o gilabi na o Dios, misunod kami sa imong mga kabubuton diri kanamo. Salamat nga natapos ang among pagsimba karon, o nga sa among pagpamauli sa matausan namo ka mga panimalay, uban ni kami, ilikay kami Ginoo sa tanang matang sa mga kadautan. Himo o Dios kay Espiritu Santo magagiya kanamo o magapadayon nga magauban sa matausa kanamo. O karon ang grasya ni Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo magauban kanatong tanan gikan karon hangtod sa kahangturan. Amen.